Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ikaw, akong unungan. and held me up. Ako siyang giingnan nga wa ko mo mabdos. Busa nga nung iyam akong hinaptan. Anak, dili ka makatago sa kamatuuran. Dili ko na tumago ng iyang mga tawag. Wa siya'y anak. Nobi, ayaw ba gyud pagpanagana sa pagpangayo sa akong tabang, ha? Andam ko ikaw panalipdan sa mga tao o bisag unsa nga makapaluya nimo. Nakuha ka mag-inusara. Ni ako si mama nimo. Wa ka mag-inusara. Hala. Hala. Ganyan ang rinig sige. Bagting na akong cellphone. Ha, uy, hala. Si boss. Boss. Sorry kay boss. Nakatuog juga ko. Okay ra, Chukoy. Nanimpad naman sa kubang nga makamata ka kay gabi pabaya di Pinas. Ah, korikik juga boss. Ano sa man boss ha? Importante mong toyo boss. Gusto lang kong masayod, Chokes. Kung nakaiskot ka ba sa akong ngan nga Ninobi? Ha? Uy! Di ba, ima mo kong gipinahan nga di maghisgo si mungan. Kasaligan ka gyud, Chokes. Boss, ano ba na? Anong nanawag man ka, boss? Nanawag ko ron ni Nobi. Ha? Nanawag ka? Oh, pero milimod man siya nga mabdos siya. Oh, uy, ang iya mang mama mo ay primerong miingon nga mabdo si Nobi. Unya, pag adto ko sa ila, giangkon man sa ni Nobi nga mabdo siya. Ang muwa sa musulti ni mo, kinsay nagpamabdos niya. Maikob mo kumungutan na, boss, eh. Tingalig, masuko pa no sa Nobi. Di noon ko pasakon sa ila. Dalaygo na imong gibuhat, Chokes. Ay gid silang sulti ha, nga gisugot ka. Ayaw gyud pag-mention sa akong ngan. Makalaong ka na, boss. Ay, gusto na kong pauli, Chokes. Kining boss. Kinsa man jud ni Sinobi sim kinabuhi. Boss. Ayaw sa pag cellphone, boss, ha. Sige na, Chokes. May bawo ka raon niya. Ayaw ba yagid tuganis mama sa akong gisugo nimo ha? Gusto mo gud na kung sorpresahon si mama. Boss, kining... Sorry nga nabalda ko yung pagkatog. O sige na. Makapahuway ka na tibok adlaw ma. Okay. Kadyo sa boss. Ay, ko pagi, boss. Katubang baldito, boss ba? Oh, Jack di ay ang iyangan na to, boss. dili sa importante na ko, Chokes. Pero iya mo kong giatangatangan. Suko siya nga, di siya pasako nila ni ng taling og nubi. Pagbantay lang yun. Pagkuhahin og numero sa bisan unsang presinto sa pulis. Ug naga ni si Jack, panawag dayon. Unyag, pakalitan ko, boss. Ay, dako na ka, Chukoy. Kay bawo ka na unsa imong buhaton. Basta importante, ayaw gyud paghisgot sa kunga nila ni Nubi ug sa iyang inahan. Ha? Uy, wala. To, ano sad? Ipang sad ni boss. Gi-off niya yung cellphone. Ay. Matog na ko eh. Sobra ang pagpanalipod ni Alma kang Nubi. Pila kay ang gisuhol niya itong miduon ako o mibahad.
Sinugo ko na siyang Alma. Protektor nila ni Nubi ug sa ni inhani ini. Pila gid kahay gisuho ni Alma nga andam man mo patay. Diba? May number ka kung Nubi? Cellphone ako. Mayon nagakuha kong number niya. Bisag sa cellphone ko lang siya ikasulti. Okay na. Pero, motubag ka siya ako. Ay, muragwa kita. Ano ko na eh. Let's say it. Anong wa ko siguro ang pagpangayo siyang numero? Sa sunod adlaw, schedule na ko sa ikapitong sesyon sa kimo. Nganong imo man kong gisultihan, anak ma? Wa manggod si Alma. Mao na tingali tong kwarta nga iyang gibilin nako. Doon na siya gihatag na ako para sa imong kemo. Mao ba? Oo niya, nganong iya man kong gihatagan ni atong dakong kantidad. Tila man gyud ang gibili ni Alma. Ambot sad, oy, wato na ko ipa. Unya, nganong nahibaw man ka nga dakong kantidad ang gibili ni Alma nimo. Pag abot sa 50 ka buok nga tag 1,000, wa na nako matiwas og ihap kay murag daghan pa man to. Mura man kagkaroon pa ni Alma. Sumagod, katong miadto siya sa abroad. May gibilin man sab siyang kwarta. Ikaw ra may iyang gibinlan adto. Di na ta magiskot may tungod anak ma. Wala giron mo ani si Chukoy, no? Gibingaw kang Chokoy. Unsa? Na, tingalig maliwat ng akong apo ni Chokoy, ha? Uy, simbak ko in town, ma. Ganahan manggod ko sa fresh milk. Ang ako ba, tingalig mahurot ang gatas, unya. Dili pa mo ani si Chukoy. Nangayo unta tanyag number si ang cellphone sa. Kinsa man gyud na si Chukoy, ma? Ay, malipayon mga kong anak. Ikaw day pa. Lingkod. Ay, salamat. Kung sabay mong gikatawan, ha? Bright giday ko pa. Ha? Talirang nakita ang solusyon sa akong problema. Ay, may ma-recruit ka lang sab nga bag-ong investor. Dili oy. Sige na lang investor ang imong gihuna-una. Kinahanglang unahon sa nako nga akong kalipay. O sebot mo ipasabot. Nakitaan ko na ang number ni Nobi. Jack, Ay kabala ka pa. Di na mo usab kato si Alma sa pagpanghudlat nimo. Jack. Uy. Gusto kong malipay ka pero kuwang pakaita sa atong hunat. Lagi ka hadlok. Pida. Kalagot ka na. O asa naman sag... Wa pa man ka makapamahaw. Adura ko mamaw sa office. Ay, naluoy ko ni Jack. Pero musamot siya ka makaluluoy kundi siya maminaw nako. Dinhi, wa na makabaldan ako. Ako yung nakitaan ang number ni Nobi. Manginaot na ko ini nga. Wa mag-usab si Nobi sa iyang number. Be. Suwayan ako sa tawag. Ang akong cellphone. Ay, sige, tubaga dayon. Tingalig. Ang tawag ni Alma nga akong gipaabot, ma. Uy, dili man ni si Alma ang nanawag. Kinsa man di ay nang nanawag. Number may naka-register. Ay, tingalig si Chokoy na. Dili ko nito bagon. Anong imo manggipaw? Dili na ko magpatakag tubag, ma. Tingali bayag nag-ilis og number si Alma. Magpasidaan ang akong love, ma, kung ilisa niya ang iyang number.
Doon naman siya roaming dito sa States. Oh, ikaw good. Unsa man gusto kang mukaog prutas? Excited na gid si Lola ba? Para sa iyang apo. Kitang duha mo'y maghihimog salad nga avocado, ma. Wa tubag ka ni Nubi nga akong tawag na. Oh, kundi ni mo tubagon ang akong tawag. Chatan ka. Nak, usa naman lang di ay kabotilya ang imong fresh milk. Lagi, ma. Ganahan na ba ko mainom, ana? Kay murag mulagsik ang akong lawas. Ay tingalig ugma pa tumagdag fresh milk si Chokoy. Oh, ang imong cellphone. Ay, dili gid ron si Love na ako. Manawag raman gito siya. Dili man na mo chat. Aw, tanawag kinsa. Tingalig, Si Ronel? maunay amahan sa bata. Oh, Tanawa nak. uy. Nganong nakasuod mo ni siya sa akong Facebook account? Kinsa? Si Jack. Na, dili ka gid hunungan sa pagsamok na itong tawanan, nak. Kung dili ka gusto nga makasud siya, unsa ganito nga anang dili ka makakita sa iyahang mga chat-chat o text? I-block. Askan di malasa. Gi-block naman hinuon ko. May pagwa ko mutug anda nga ako'y mi-chat niya. Pero bisag di ko mutugan, may baom siya kay naman ako ngan. Hay! Pagkadimalas adlaw. Chokoy, mulakaw ka. Di ra ba, ma'am? Unsa mama, doon na kay sugo na ko, ma'am. Sugo dayon kay libre ko karon. Anad ka na gid kaayog bugal-bugal nako ha? Bugal-bugal dito ang gisulti, ma'am. Di ba ya? Wa ka ba sugoan ni Ronel? Rest day man ron ako, ma'am. Oh. Rest day na ko ron sa sugo ni boss, ma'am. Oh. Wa man manawag. Aron doon na siya isugo na ko. Labing maayo. Ako na say muhangyo nimo. Way problema, ma'am. Huwata kay mag-ilis o nako ha. Oo. Asa man ta, ma'am? Sa mall? Dili. Doon ako'y gustong tanahon. Uy, doon na kay gustong tanawon, ma'am. Unsa man sini? Ay dili oy. Unsa lagi mo tanawon? Kanang itoy. Kanas nobe. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!